Sulod ning misa, atong iapil sa atong pag-ampo ang mga musunod nga intensyon. Misa pasalamat nila Mr. and Mrs. R.G. Lumibaw and family. 46th wedding anniversary of Mr. and Mrs. Martin Villones. 73rd birthday of Martin S. Villones. Mr. and Mrs. Ricky Lisandra and family. Parasdas family. Ug Budino and the Maligalig families. Alang sa kapahulayan sa kalag nila, Dulce, Rabolito Sr., Elizabeth, Adelaida, Natividad, Catherine, Leticia, Doroteo, Angelina, Juan, Telesfia, Pedro, Norberto, Junrey, Maria, Bebe, Alberto Jr., Juanco, Catalino Jr., Tertuliano, Martina, Epifanio, Yolando, Jesus, Aproniano, og Leonida. Mga igsuon ko diha kang Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Ania nakita karon sa ikaupat nga Domingo sa ordinaryong panahon, nga gigahin usab nato nga pro-life Sunday. Ang Ginoo naghimog katingalahang mga buhat sa atong kinabuhi. Atong itugot nga may usa kita kaniya, kay anaa man kaniya ang katumanan sa mga tinguha sa atong kasing-kasing. Ang mangulo ni ining Santos nga misa mao ang atong kora paroko, Reverendo Padre Ronald Arcillas. Palihog manindog ang tanan. Samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog ini Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako dako iyamot sa unang-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo
magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok kasing-kasing, o nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong paghigugma kanila. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomeo. Ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan sa inyong taliwala, ug kinahanglan mutahod kamo kaniya. Gihatag siya sa Ginoo kaninyo, ingon nga tubag sa inyong hangyo, sa dihang nagtigom kamo didto sa bukid sa Sinai, ug miingon kamo, ayaw na kami pabatia sa tingog sa Ginoo nga among Dios, ni pakitaa sa makalilisang kalayo, aron dili kami mga matay. Ni atong higayuna, giingan ako sa Ginoo, nga husto ang inyong giingon. Busa, miingon siya, magpili ako propeta nga ilarang kadugo sama kanamo, Moises. Ihatag ko kaniya ang akong mensahe, ug isulti niya bisan unsa ang akong isugo kaniya. Kinsa kadtong dili mamate sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya, silutan ko gayon. Apan kun ang maong propeta musultig mensahe nga wala ko ipasulti kaniya, ug unya magpatuo nga gisugo ko siya, ug magsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglang patyon siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, ug kita ang katawhan nga iyang dumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaot unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tigaha ang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa dito sa Kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang lalaki nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo, kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tawo nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay buot siya magpahimuot sa iyang asawa. Busa mabahin ang iyang huna-huna. Ang babae nga dili minyo uusa ka ulay, magtagad sa buhat sa Ginoo, kay buot siyang maghalad sa iyang lawas ug espiritu.
Apan ang babae nga minyo magkapuliki sa mga kalibutanong mga butang, kay nagtinguha man siya sa pagpahinuot sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan, dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinunoa, buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug gusto, ug magtugyan sa inyong kaugalingon, sa hingpit gayon sa pag-alagad sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Usab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala isan Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum, ug sa pagkasunod nga adlaw ng ipapahulay, misulod sa Jesus sa sinaguga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudloan, kay may gahom man siya sa iyang pagtudlo, ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tao nga giyawaan nga misulod sa sinaguga ug misinggit. Unsa imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Miani ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balahang sinugos sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa. Hilom ug gula niya ng tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao ug unya misinggit sa kusog ang yawa ug migula. Hilabihang kay bulong sa mga tao nga nagpangutan-anay sila. Unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan, kining tawhana adunay gahom sa pagsugod sa mga yawa, ug sila mutuman ra bagayod kaniya. Busa ang balita mahitungod kang Hesus daling mikaylap sa tanang lapit sa Galilea. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Nakakita na mo giyawa. Nganong lain mo kinanawan sa kuwa. Mito mo giyawa. Taasaw ka mo sa moto giyawa. Ay, naglingi-lingi. Siguro ang moto nakakita na mo giyawa. Kung ato makitaan sa movie, kasagaran nga hulagway nga makita sa yawa kay pangit kay ugnaw. Diba? Alam mo pa namin sa iguli ninyo. Pangit kay ugnaw, naay sungay, ikugan, laksot. Amot, sa pa'y madugal ninyo nga description. Mo kini ang hulagway nga kasagaran na itong makita. Naay pangil, dakog mata, dakog galunggan. Amot, nag-Facebook ba kang yawa karon? Lain-lain kay ang hulagway, kung makita natin sa TV, mo kini ang projection, mo kini ang hulagway sa yawa. Tanaw na to ani karon, mo nagpipila siguro o kadaghanan dili na mo to yawa kay wa makakita niini. Sa real nga kinabuhi, wa nakita nga naay sungay. Gawas nagkabo siguro mo atubangon kay mo sungayan. Namo kini ang hulagway nga ipakita sa tuwa na sa real nga kinabuhi, wala siya makitaan. Nasa TV, sa movie, makitaan pero sa real nga kinabuhi, asa ko ka makita yawa na nga. Pangit yung now. Nauna ako kung pangit ang pangit og naw kasi may matintal yung taon ana ay. Di ba? Kung yawa, kunya pangit og naw, wa gyud matintal. Wa po ko nag-ingon ka ng mga gwapa yawa na.
Natanaw na to hulagoy ani karon, tanaw na to uban gani is description ni ini kay kanang bitaw kanang magpataka ng istorya o halimbawa magunit ng kutsilyo, ay nagunit-gunit ng kutsilyo kay mayawaan ka. Di ba? Ako ba na-rate ka nga psychological kay ang pagsabot nga, kanang mga istorya gani kay nayawaan na siya. Napatay niya ang silingan kay nayawaan. Siguro lain-lain patag description ni ana. Unsa magid kinsa magid ang yawa, unsa magid ang yawa, tinuod ba ni ang yawa ano? Nini kaupat nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, tuguti ako sa pagpunting dili sa yawa. Tununti ako sa pagpunting sa atong pamalandong, unsa man ni kinaiya nga makita nato nga ang yawa tinuod yun. Sa atong mga pagbasa karon, labi na sa atong ebanghelyo, si Kristo miadto sa Capernaum. Diha sa account ti San Marcos, nindot kaayo nga milagro ang gihimo. Dili ang pagpadaghan sa mga pagkaon, kundi ang account nga atong gibasa karon, mao kini ang higayon nga misulod siya sa sinagoga unya naay nayawaan or naay yawa atong higayon na samtang nagtudlo sila. Nagampo lang ko karong Domingo nga untay magkisi-kisi sa inyo ha. Ay lisod na kaayo no. Tanaw na to, nay duha ka karakteristik sa mabantayan nato nga naa gayud ang yawa. Una, siya ang hinungdan nganong nagsakit. Ang tao nga giyawaan, nagkisi-kisi. Ug sa TV magtan-aw ninyo sa movie kay nabaliktad-baliktad, di ba? Ang ulo mabaliktad, etc. Ang uban mo lupad-lupad pa. Tan-aw lain kay hilad kayo. Ang yawa mo hinungdan nga nag-antos ang tao nga giyawaan. Naklaro wala? Naklaro ka balik ko ra ko sa ang yawa mo hinungdan nga ang tao masakit. Klaro. Nay mga tao nga nahimong hinungdan nga nagsakit ta karon, wa ko niyong yawa sila. Bitay pinahimo sa hinungdan, manisulod ang yawa sa ilaha. Ang yawa mo hinungdan nga nagsakit ang tao. Ikaduha nga karakteristik ato makita daw sa ebanghelyo, ang yawa babag sa misyon ni Kristo. Sa ato ba day mga kaigsuonan, simple nga pamalandong, kung ako pananglitan nahimo ko ako ang hinungdan nga nagsakit ang uban, tabla pay nayawaan. Kung ako ang hinungdan nga ako nibabag sa misyon ni Kristo nga mao pagsangyaw sa ebanghelyo, tabla pag ako'y nayawaan. Kung ibutan nato sa tanan na lang, kung kita na imong hinungdan nga nasakit ang uban, tabla pa'y nayawaan. Kung kita hinungdan nga ang ebanghelyo sa Ginoo dili masangyaw ngadto sa uban, nahimo tang babag, tabla pa'y nayawaan. So nini ikaupat nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, unsa man ang hagit sa atoa? Simple lang, duha. Una, dili tayo mahimong kasakit sa uban, mahimo tang hinungdan nganong mahimong malipay ang uban. Dili kasakit, dili pag-antos ato mahatag sa uban, kundi dili kalipay. Ako ba sa ako ang pagkapari, naghatag ba kong kalipay sa uban? Sa ako ba sa akong pagabana, naghatag og kalipay sa akong asawa? Ako ba asawa, naghatag og kalipay sa akong pamilya, sa akong bana? Ako ba anak, naghatag og kalipay sa akong ginikanan? Ako ginikanan, naghatag ba kong kalipay sa akong mga anak? O kung si misyon ang ilang ibati sa ako, o sila ako hinungdan, ngano nag-antos sila? Kung musunod ta kang Kristo, mahimutang follower of Christ, maghatag tag kalipay sa uban. Pero kung mahimutang follower of Lucifer, mahimutang hinungdan ngano nag-antos ang kadaghanan. Check or X. Ikaduha, dili unta ta mahimong babag sa misyon ni Kristo, kundi mahimo kitang instrumento na masangyaw ang pulong sa Ginoo. So unsa pa maagi karong bulana no, today is the last day of January. Nya karong bulana atong gisaulog ang month of Bible month, month of Bible month, kundi gipasidunggan nato. Di lang unta karong bulana no, kundi nindot kay nga sa unsa nato pa maagi nga masangyaw ang pulong sa Ginoo, kundi nato basahon ay ang pulong diha sa Biblia. Isa may naay Biblia sa inyo, taas ang kamot. Isa, naay duha. Wa may Biblia. Kung mayroon may naay Biblia dahil din atong atuon niya atong mga jikiki leaders diri. Katong naay cellphone, taas ang kamot.
Daghan ang pagkako. Buti nga lang tanong, kumpleto. Siguro, ako, napo ko yung cellphone. Kadaghanan sa to, kumpleto cellphone. Bisag bata na yung cellphone. Pero Bible, barang, iyay ka. Pila ba ng Bible karon? Ang cellphone, mahal kaayo. Kayang paliton. Ang Biblia, haskang lisura. Ang cellphone, kada adlaw gunitan. Basahon. Kay maminaw ta o mabasa ta mga text messages sa ato ang Biblia haskang lisura. Nasigurado kita nga good news ang Biblia. Sa cellphone pananglitan, di ta masigurado kung good news atong mabasahan. Usahay fake news ang kadaghanan, pero ganahan ta mabasa. Saklap, di ba? Hindi na siguro ibalik ang pangutana ani karon kay isa kanahan kita magpaload no andi perminti ato ang cellphone nakaisa gidumidyahan ako ng seminarista matingala ka nga daghan kay sig updated kay sa Facebook sig chat wa man kay uyab usa kita bisihan ito na I really appreciate no usa sa punto ni Pope Francis nga ang kahadlukan nato ani karon kay we prefer to look at our cell phones rather than the eyes of the person. Mahimutang sumusunod sa yawa kung di ta magpakabana kaya ang misyon ang kaigsuunan hindot siguro nga pamalandungan ini ikaupat nga Domingo sa ordinaryo nga panahon pipila kasi ba nagikan karon musulod na kita sa Lenten season nagsugdan kini diya sa Ash Wednesday karon palang daan kumusta man ang ato ang disposisyon kinsa man ang ato ang gisunod diya sa ato ang misyon nahimo batang hinungdan nga nagkonsibisyon ang uban nahimo ba kitang hinungdan nga nag-antos ang uban nahimo ba ta hinungdan nga ang pulong sa Ginoo dili masangyaw sa kadaghanan nahimo ba tang hinungdan nga nahimong babag nalipay ko prior the mass someone is asking sa likod no? Kay gusto siya magpabunyag sa iyang anak. Nagdala siya sa form. Kaya aron ang siguro nagipangutana pipila sa mga GKK leaders kung kinahanglan pagpapirmahan sa mga GKK leaders. As of the moment, tungod kay panahon sa pandemic, so di na kinahanglan mo perma pa no, ang mga GKK leaders. Kaya aron malikayan po na to ang social distancing. Gawa siguro sa PSK for example, o one of the GKK leaders na pag mga tuod, nagikan sa diri sa ato ang katilingban. Kani mga tao nga angayan natong tabangan. Dili unta ta mahimong babag mga kaigsuonan, kundi di kita mahimong instrumento aron masangyaw ang Ginoo. Nakulbaan ko kay i-declare yun diri dapita nga simbahan no sa kapil nga ako na ang kuraparuko kulbaan ta ambot sa kay dangatan nato ni I hope and pray nga sa ako ang pagka-parish priest sa San Lorenzo Ruiz Parish dili ko mayawaan kung ako na gani may manginungdan nga mag-antos mo magsakripisyo mo mag-crisis mo kana nayawaan ko kung ako na gani ang hinungdan nga ang ebanghelyo ni Kristo dili masangyaw sa inyo ha kana nayawaan ko kuna niampo ko nga unta sama sa giingon ni Kristo hilom ugula niya ng tawhana sa mga gayon nga mabantayan ninyo ni sa ako iampo ko nga unta si Kristo moingon sa ako hilom ugula niya ng tawhana kung nayawaan ka karong adlaw pangayoon na to ang tabang niya nga moingon sa imuha hilom ugawas niya ng tawhana hilom ug gawas ni anang tawhana. Manalangin ka nato ang Ginoo.
Karon ato ipadayag ang atong Lihog manindog. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usab kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na mahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsuon, ang Ginoo may gahom kanatong mga tao. Muduol kita kaniya karon ug atong ipaabot ang atong mga pag-ampo ug panginahanglan kuno sa pagtuo kita moingon, Amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Ubani ang among Santo Papa Francisco, among Obispo Romulo, ug mga kaparian sa ilang pagbuhat sa misyon, sa pagsangyaw sa imong balaan nga pulong, ngadto sa tibuok kalibutan, kami nagaampo. Amahan pamatia kami. Tabangi ang among mga opisyales sa panggamhanan, aron sila makabuhat sa ilang pagpangalagad sa katawhan, nga puno sa kalipay, ilabi na ning panahon sa pandemya, kami nagaampo. Amahan pamatia kami. Panalangini ang mga tao nga nagmasakiton karon nga anaa sa ilang panimalay o balay tambalanan. Hikapa sila aron makatagamtam sila og kaayuhan. Kami nagaampo. Amahan pamatia kami. Hinumdumi ang mga tao nga ania karon dinhi ning santos nga misa, ang mga mihalad sa ilang pag-ampo ug pasalamat, ilabi na sila Mr. and Mrs. R.G. Lumibaw and family, 46th wedding anniversary of Mr. and Mrs. Martin Villones, 73rd birthday of Martin S. Villones, Mr. and Mrs. Ricky Lisondra and family, Parastas family, and Budino and the Maligalig families, kami nagaampo. Amahan pamatia kami. Dawata ang mga nangamatay namong mga igsuon, diha sa imong gingharian, mga kalag nga among gihinumduman, dinhi ning santos nga misa, ilabi na sila, Dulce, Rabolito Sr., Elizabeth, Adelaida, Natividad, Catherine, Leticia, Doroteo, Angelina, Juan, Telesfia, Pedro, Norberto, Junray, Maria, Bebe, Alberto Jr., Juanco, Catalino Jr., Tertuliano, Martina, Epifanio, Yolando, Jesus, Aproniano ug Leonida, kami nagaampo. Amahan pamatia kami. Dawata o pamatiya ang among tagsa-tagsa nga mga panagmuyo nga gipadayag diha sa kahilo.
Lagi itong amahan, dungga ang among mga pag-ampo, kay kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Dahil ikaw Ginoong Dios tanang kalibutan kay gikan sa imong kamanggihatagon, hindawat namo kining among gihalad kinimo ang pan nga but sa yuta ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Dahil ikaw Ginoong Dios tanang kalibutan kay gikan sa imong kamanggihatagon, nadawat mo kining gihalad kinimo ang bino nga but sa yuta ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Daigo ng Diyos, hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar, sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluy-on niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaha kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas sa miniya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, nihatag sa kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasagit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kanimo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Mangiluwas sa kalibutan nga nagtubos kanamo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw, luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahigpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, naromulo among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kay-usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Itudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong Amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Natuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalalon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahali kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian ug ang gahom ug ang himaya
hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, na ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita tantimaan sa itong pag-inig suunay, kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang tanan nga nakig-uban kanamo ning live streaming sa pag-ampo ning akto sa espirituhanong paglakalawan. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ka sa Santisimo Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot kong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka nako makalawat sa paagi nga sakramental, umari ka sa akong kalag sa paagi nga spiritual. Gakson ko ikaw ug sa tibuok kong kasing-kasing. Hiusahon ko ang akong kaugalingon diha uban kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Sa kinabuhi
Kristo. Magampo kita. O Ginoo, kay mo kami gilig-on sa gasa sa among kaluwasan. Itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo, pinaagi ni hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa pagampo sa Oratio Imperator. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed, made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength their commitment, and protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick, Saint Joseph, Saint Raphael the Archangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Palihog Manindo. Sa dili pa ang katapusan nga panalangin, usab na ko ipaabot ang pinasingkasing pasalamat sa tanan nga niya karon dinhi sa GKK nga Pili Santos nga misa unta mapadayonon ta nga magsangyaw sa ebanghelyo dili mahimong babag sa pagsangyaw ni Kristo ug ikaduha magpadayon ta sa atong paghatag og kalipay sa uban dili kalisdanan sa uban. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, lakaw kamo ban sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.